Hi mga paps, welcome to my vlog. Ako umong patanahon diri sa sulod sa mga tanom diri. Katuan atoon mga paps. Okay, mao ni ang gumamila mga paps. Kani ang kamunggay mga paps. Lami kani sa gutanon na binagsaktan og manok. Kani duranta mga paps. Kani mo'y to gani kana to ganing kana panuma mga paps kaila baka mo ana sampagita mga paps tangad rosis sa mga paps. Shout out ko sa gihol nga Negros Oriental, sila si Nicolas Suerte, Region Nisores, Charlie Nisores, o si Erika Hacolbe, o Winder Resilia, Banjile Resilia, sa mga Resilia family, sa mga Nisores family, tanan na lang kay di na to mato sa tanan tungod sa kadaghan ako mga kaliwat dito sa Negros. Palihulay ko subscribe sa ko ang YouTube channel, RS Swerte TV. So palihulay ko like, yung share, para updated mo sa banta ko mga videos. Daghang kayong salamat mga paps.